Dili ko makadawat ni ini. Wala ko nasayop sa akong gibuhat. Nagtuko ka lang na wala. Pero sayop ka. Wala lagi ko nasayop sa akong answer. Sayop lagi ka? Ugin sakto ang ako ang. Kumusta ka mo? Ako si Teacher Roda. Karong adlaw atong tun-an ang gitawag nga Order of Operation. Andam na ba kamo? Andam na! Ang Order of Operation mao ang insakto nga pagkahanay sa pagsulbad sa mathematical expression nga naglagob sa klase-klase nga mathematical operation. P for parenthesis. A. Exponent. M for multiplication. D. Division. A for addition. S for subtraction. PEMDAS. Ang PEMDAS mao ang acronym nga gigamit sa mathematics aron mahibaluan kung unsa nga mathematical operation ang unahon pagsulbad sa mathematical expression. Aron ato kining masabtan, sulbaron nato ang unang example. Sa atong example, unahon nato pagsulbad ang naa sa sulod sa parenthesis nga mao ang 2 times 3. So karon mahimo na siya nga 3 equals 3 times 2 times 3, 6 plus 4 squared divided by 2 plus 5 minus 1. Karon, ang ikaduhang sulbaron mao ang numero nga adunay exponent nga mao ang 4 squared. So 3 times 6 plus 4 squared 16 divided by 2 plus 5 minus 1. Ang ikatulod nato nga sulbaron mao ang multiplication operation nga mao ang 3 times 6. Busa equals 3 times 6, 18 plus 16 divided by 2 plus 5 minus 1. Ang ikaapat na sulbaron mao ang division operation nga mao ang 16 divided by 2. So karon 18 plus 16 divided by 2, 8 plus 5 minus 1. Ang kalima nga sulbaron mao ang addition operation. Apan kung adunay duha ka magparehang nga operation sama niini, unahon nato pagsulbad ang naa sa wala nga bahin. Ug mao kana ang 18 plus 8. So 18 plus 8 equals 26. Plus 5 minus 1. Ang sunod natong sulbaron, 26 plus 5 equals 31. Minus 31 minus 1. Ang katapusan natong sulbaron mao ang subtraction operation nga mao ang 31 minus 1. 31 minus 1 equals 30. Sa atong nakita, nakuha nato ang insakto nga tubag sa maong problema gamit ang insakto nga paagi sa pagsulbad. Gisunod nato ang order of operation nga PEMDAS. Karon, sulayan nato pagsulbad ang ikaduha nga example. Parenthesis. Exponent. Multiplication.
Division. Addition. Subtraction. And this is the final answer. Oo na. Ang kunon ko nga sayop ko, kung sakto ka. Mao nga peace na ta. Maayo kay nakakaton na ka. O, kuhaan og irisa nang nakasulat sa board. Goodbye. Hi, ana gid nang murag love. Masayop man usahay, pero aduna pud tay makatunan. Naghinawat kami nga aduna kamoy nakatunan. Introhon ko ako si Teacher Roda, representante sa Team Kwek Kwek COT para sa Kaguma 2016. Bye! Bye! Atong munang sulbaron ang patay. Apan, kung adunay duwa ka magpareha nga operasyon sama niini, unahon nato pagsulbad ang naa sa wala. Nga bahin o mao ka na ang Balik. apan, kung adunay duwa ka magpareha nga operasyon, mao Sama niini. Action. Dili ko makadawat ini.